May relasyon? Syempre. Pila na katuig sa relasyon? Bago pa. Bago pa kayo. Pwede pang magbulag na. Dili na, sure na ni. Yes, sure na ni, bay. Sa kinsa man na? Tara ka niyo, mo niyo. Sa kinsa man na? Janelle, Saikon, shout out ni mo, bay. Amping ka always, I love you. Unsa na kadugayon? Bago pa, mga good. Mga kuan pa. Mga... nalimot. Mga imsoy nalimot. 1 month pa. Mutuman sa pakha na. Oo, murag. Dili na trial pa. Dili, ay, final na ni. Pero nakainahi mong mga ex? Pila ka buok? Giyap. Dugo na? Upat. Pwede na to usaw-usaon nga nung gabulag. Makahilak ka kung masaryaan. Dili man. Sige, saryan na to usaw-usa. Usara. Recent nga breakup. Nagbulag mi kay tungod sa iyang mama ba. Ano man sa mama niya? Dili mo sugot nga mag-uyab-uyab kay school sa daw, study first. Gali, study second, gali ko. Kapadungog ka sa mama? Wala man! Wala oy! Karon, nahimong relasyon okay ra sa parents sa babae? Karon pa ko illegal kay naman niya mama karon. Sa baila ka karon? Basin After 1 month. Basin di ay. Namingon nga dili pwede daw bulagi akong anak sa imbuhaton. Mahimo. Love man ako yang anak. Nga katong last, nga nung kakapalag. Pauli ang sila Maynila. Mong dili ra kon LDR, oh. Yes, kapoy man na dili ka sa liga ng LDR bay. Minsan ni mo niya. Amping ra dira always ha. Sige. Mora.